Patay ang usa ka barangay treasurer samtang naangol ang kauban nini sa dihang gipamusil sa wa pamailhing mga responsable sa barangay Kabungahan, Villaba, Leyte. Naitabo ang insidente kahapon sa hapon. Gilas kapulisan ang namatay nga si Mateo Razonable, 41 anyos, treasurer sa barangay Matuluto, Leyte. Samdan og nagpaalim sa ospital sa Ormoc ang kauban nini nga giilang si Angeline Gulani, 86 anyos nga taga barangay Kabungahan, Villaba, Leyte. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa usa ka bangko sa Carigara, Leyte ang mga biktima. Pag-abot nila sa barangay Kabungahan, gipamusil sila sa riding in tandem. Usa sa mga gitanaw nga motibo sa krimen ang robbery. Human matud pa gikuha sa suspect ang sling bag sa mga biktima. Matud ni Villaba, Leyte Police Station Chief Police Major Edwin Tulibas, mabot sa napo kasamad pinusilan ang angkon ni Razonable.